Dunay daghang matang sa kasayuran. Dunay kasayuran pinadailang, dali ra kay mahibawan. Dunay say kasayuran kitaguan, gilumluman, angayang kuy-kuyon sa katawhan. Mao na ni ang Kasayurang Kinuykoyan. Usa ka higanting mall dinhi sa Subo. Nakatubang karon og seryoso nga reklamo. Posibleng mapasakaan siya og kaso tungod sa wa maatiman nga mga reklamo. Kining maong mall sa Subo, doon na ni sa tumoy sa iyang ibabaw na ay dako kayong kondo. Mahalon kayo mga units ug hapitanan okupado. Ang labing adunahan nga mga molupyo dinhi sa Subo, ang labing adunahan nga mga turista nga ginganahan mo puyo dinhi sa Subo mo'y nag-okupar anang ilang mga units na mahalon kaayo. Na usa ka tuig ang nilabay, ang mga nagpuyo ining maong kondo nakabantay. Na doon na may saba, kapartigong alingugmuga. Nya wag hunong-hunong bang saba. Nya moabot sa hantod ngadto sa sud sa mga units nila. So napiktuhan ang ilang pagpahuay, magsilang silang mata-mata. Tungkol sa saba nga partigong grabiha. Mao to nga naman sila association ila kunong gipasusi. Kung sa may hinungdan sa saba, nganong sila may naapiki. Sus, ilang natultulan nga gikan sa mall, gikan sa shopping mall ang kasaba. I don't know, ba na matarong pagbutang ang bungbong, anong nilusot man ng perti kasaba, basta perti gikuno ka banha. Kunya, nahasol hasta mga dagko, hasta mga bata. So, nitawag sila sa Department of Environment and Natural Resources, DNR. Sa niyaging tuig pa, 2023 pa nigi konsulta nila. Ang DNR, doon nalagi din sila yung mga kwarta, nilihok na yung taga-DNR, sa ilang representante nagpada, gisusi, diin gikan o sa nature sa kasaba o saba bagyong tinuod ning gireklamuhan nila. So ang DNR naman na sila sukdanan sa kasaba na ilang gitamdan, ilang gisukod nga taas kayo ang level sa kasaba, dili matolerate sa mga tao nga maapiktuhan. So ang ngayon nga hunungon sa tinubdan. So na-trace ko na sab sa DNR nga mall sab ko no mao'y sinugdanan. So ang DNR nisuwat sa mall sa mahitungod sa problema o niawha nga koreksyonan niya ang problema. Aron di na mahasol ang mga molupyo sa kondo nila. Nilabay na lang ang napugduha ka buwan. So anibersaryo na ron sa suwat sa DNR karon tuiga kahigalaan. Wa gid kuno gihapon masulbad ang suliran. Communicate sila sa mall, bungol-bungulan. Di na sila tarungon og tubag sa ilang suliran. So finally, nakadesider ang mga nag-okupar ining luho kaayo nga kondo. Mupasaka na lang din sila og kaso. Kining higanting shopping mall sa Subo, magatubang ni og asunto tungod ning wa maatiman nga reklamo. Has kang paita, no? Nigasto kag milyon ka pesos para sa mahalon kay nga unit nimo. Unya saba di kayo. Puro kag tuwa nagkondo sa Mercados Carbon alingugmug kayo. Dili ka mahinultol in town diya sa imong pagpahuway o sa imong pagtrabaho. So inaot kini mong shopping mall makamatngon sa ilang kasaypanan. Tugat-tugas silang butang diyang kondo unya dili nila kapalalipdan gikan sa kasaba sa ilang mga tindahan. Mura og angay sab silang makasuhan. O ginaot nga or kung mahimo unta mahusay ba ning problema ha, mahimo ra mangud unta ning dali-dalion pagsulbad ang problema, gawas ko ng shopping mall disin kamao unsaon pagputol ka ng perting saba man gid ang shopping mall ngano mulahos man as condo units nga mahimo ra man unta na nga soundproof ang mga bungbong nila. Kami sa ABS-CBN pa sa una maikay mo soundproof sa among mga bungbong aron nga ang mga saba sa among labi di mosud sa among mga mikropono sa among mga announcers booth sa AM o FM stations pa sa una. So inaot na tagab kining shopping mall mo ratili og feeling hawod na ni sila kaayo labi na kay suod sa bag-ong liderato
di na sila mo patuo, di na gani maminaw sa lehitimo nga mga reklamo, karon tanaw na to mag-atubang na sila og kaso. Tingali for the first time ila na ning tarungon og address kini maong bolilyaso.